Okay. Hello guys, welcome to my vlog. Guys, dito kami sa Kaanggo guys, maligo. Ay, katawa ba? Ilan mo? Bigyan eh. Dok. Guys, okay guys. Woo! Nami mo kamera niyo. Ano? Ang vlog, nag-vlog ka mo pra ayo. Di mo tugdan. Di mo tugdan. Awa toy. Ano ba kayo? Iyawa na buwas ka. Pag sinito na umulog. Guys! This is Pilamboy Pilingon. Pilamboy Pilingon? Iya, vlog ba? Yan, patya na. Hindi na gid. Asa man post? Post na itom. Ayun guys. Maligo ni. Kita kababay ka pa. Ay, na kumabaw. Yung kuha mo lang. Narakasanggi! Ulit, ahoy! Inood! Bulan ako, bago. Brawa. Ambak pa, ambak. Ambak ko. Ano ba? Ano ba? Ato kaya mga tawag ko kuha ito. Ano ba? Kumayan niya. Bukan niya ako. Mambak ka, di mo talikod ka. Para dili katiyan. Dili na balikod. Ito ka kalango, ya. Hindi ba ito? Ano? Haluan. Maya ba? Maya na ako. Ando kayo ni mo play pagpagdo mo. Dagan ang pagmambawan diyan. Ayun guys. So nice. Naya ka comment? Wala, nag-live. Signal. O, may signal dire. Live na. Ano ka tulo to? Ito ba? Ha? Hindi mo magkala to. Di para ko guys. Kaming kaya ako sana. Buto. Ayos ba guys? Wala. Natumba. Yawa. Ito. Hulog. Ayan na guys. Ala, ganakpanay sila guys. Yan. Ala. Sige. Nakwa. Di ara. Ala.
makita ko. Yung ko? Nawa si Bibong. Ah! Dakpan. Tanga ka kayo. Bakit ko yamin? Ito yung bibula ko. Kalungan mo yun lang. Tabangin niya, tabangin. Nahulog ang posisyon ni Pararad oh. Hose ng tubig guys oh. La. Sige. Dito din dagbas to. Wala. Dara. Asa to, Tora? Tora! Tora! Siya! Dakpan ka? Ah, okay kayo. Yan guys, oh, panay sila guys. Ah, hindi ako sumali guys, hindi ako marunong lumangoy. Diyan lang ako, ligo lang guys. Yan, naligo ko guys. Ilagay natin dito ulit guys. Ayan, sana huwag matumba kasi para makabidyo tayo. Ayan. Ayan o. Okay. Ayan guys. Sana I will swim to the mud, to the mud. Bako guys. Dili. Oy, wait mo sana ah. Ha? Wait mo sana.
Bongkan dia. Bapak ini nabigyan nila mo. Tahu marpel? Ha? Alam. Ito lagi gumbali ko dito. Tapos na ko. Ha? Tapos. Tama ka itong bato. Yung kabot mo. May babaw na mo. Nananaw ko yung daan. Nananaw ko daan dito ito ah. Ito nga na. May isa ka. Hindi siya itlap na mumulit-mulit. No? Ano daw? Ay, sir, kali. Wala to, wala na. Asyal ka na. Ano ba? Ha? Ano kayo? Wait lang kay patiyo ko muna. Ngakak eh guys, oy. Ayun guys, manguli nami guys. Mga kapilingon, manguli nami. Ay, kapoy mig sinalom. Tungas naman kami mga kapilingon. Yan, naiwan na ako mga kapilingon. Magsilayas na sila. Yan. Tara sila. Manilid. We're going home. Tapos na kami maligo. Kaya nung paa to. Parang puti-puti. Parang artista. Artista nga. Nag-igit. Hangak eh guys. Hangak eh mga kapilingon. Grabe. Ang bilis nila oh. Hangak kayo. Grabe. So tired. Tingnan nga ka.
Apoy naman isuyot ng sigrilyo rin na eh. Hanga kayo. Ito pag hangin. Pisyo! Shakira, Shakira. Shakira. Psst. Shakira. Ina. Uli. Dali. Sa'yo din ka. Shakira. Kabalo, uy, wag ka katanaw sa video na. Ha? Hangak guys, yun no. Doon kami galing sa baba. Doon. Sabi. Wait lang guys, kaya hanga kayo ha. Ayan guys, andito na kami, nakabase na ako guys. So, yun lang muna for today's video guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye and God bless. Wow. Woo!